Ko diha ni Kristo sa atong unang pagbasa gikan sa sulat sa Hebreo, kita gidasig nga tahuron ang atong mga pangulo kay sila maoy nag-atiman sa atong mga kalag. Ang atong first reading nag-invite nato to respect our leaders kay sila ang nag-atiman sa atong kalag. Na ang buot ipasabot aning maong first reading nga you respect your leaders of the church. Mao nga karong adlaw atong hinumduman ang usa ka leader nato dinhi sa Cebu nga namatay ug karong adlaw iyahang to siyang gihandom kay iyahang birthday. O kinsa man ing maong leader nato sa atong simbahan nga namatay na nga ato gihandom siya karong adlaw kay karong adlaw mao iyang birthday. Si Cardinal Vidal. So ato siyang gihandom karon, ato siyang iapil sa atong mga pag-ampo. Ang atong salmo responsoryo naghisgot og ang maayong magbalantay. So ang atong mga magbalantay sa atong kalag, katong mga leaders nato, atong mga pari, mga obispo nga mao'y nag-atiman sa atong kalag, siguro dili gyud ta makaingon nga mga maayo gyud to silang mga magbalantay kay usa ra man gyud ang maayong magbalantay si Jesus raman. So kato sila katong mga pari nga maoy nagbunyag nato, katong obispo nga maoy nagkumpirma nato, katong mga pari nga maoy nagmisa sa atong first communion, ato silang hinumduman o ato silang iampo. Og dili lang siguro sa atong mahinumduman, apan atong hinumduman ang mga kaparian nga maoy naghatod sa pagtuong Katoliko dinhi sa atong lugar. Kita dinhi sa Pilipinas, labi na kita dinhi sa Cebu, na busy kaayo ta sa pagpangandam nining atong 500 years anniversary sa atong Christianization. Na busy ta. Daghan tanggi andam nga mga kalihukan. Pero naminos-minos na ni kay pandemic pa man. So nining ato rong pagpangandam sa 500 years. Ato sang hinumduman ang mga misyonero nga naabot dinhi sa atong lugar. Ug sila mo'y nagsangyaw sa maayong balita. Ug tungod niini ang atong lugar, ang atong nasod nahimong Christian nation. 1521 naabot ang unang mga misyonero dinhi sa atoa ug sila ang nagsugod sa pagtudlo, nagsugod sa pagwali, nagsugod sa introduce sa pagtuong Katoliko dinis atong lugar. So daghan kaayo ni silang mga pari, mga madre, mga laiko. So ato silang hinumduman gihapon. Karong sang adlaw atong hinumduman ang mga pari nga nakatabang sa pagpalambo
sa pagtuong Katoliko didto sa Japan. Karong adlaw atong gisaulog ang fiesta ni San Pablo Bautista, San Pedro Bautista, San Pablo Miki ug mga kauban. Nailhan ni sila the 26 martyrs of Nagasaki or the 26 martyrs of Japan. Naabot ang pagtuong or ang Christianity dito sa Japan 1549. Dinis atua 1521. Dito sa Japan 1549. Naabot ang mga unang mga misyonero didto. Og sa nisunod nga mga tuig, usa ka misyonero na abot po didto. Kining maong misyonero gikan sa Pilipinas. Kinsa man ing maong misyonero nga gikan sa Pilipinas naabot sa Japan. Usa ka Franciscan nga pari nga taga Spain, si Pedro Bautista. Og pag-adto nila dito sa Japan, ilang gisangyaw ang pagtuong Christianity. Ug daghang mga Hapon ang na-converted. Apan ang ilang emperor, ang ilang shogun, nakuyawan sa nagkadaghan nga mga Kristiyanos. Nahadlok sila. Ug tungod niini, duna sila gihimo nga persecution sa mga Kristiyanos didto sa Japan. Gidakop si San Pablo Bautista, gidakop si San Pedro Bautista, gidakop si San Pablo Miki. Dito sila gidakop sa Kyoto. 26 sila kabuok. Unom ka mga foreign nga mga Franciscans, 3 ka mga Japanese nga Jesuits, ug 17 ka mga Japanese nga laiko. 3 niini mga bata, 12 anyos, 13 anyos, 14 anyos. Gidakop ni silang 26 kabuok. Dito sila gidakop sa Kyoto. O gipalakaw sila gikan sa Kyoto ngadto sa Nagasaki. Kanang maong lugar, duha ka lugar, ang distansya ana mga 800 kilometros. Gipalakaw sila winter. Sud sa usa ka bulan nga naglakaw sila padung sa Nagasaki, kay ang Nagasaki mao naman toy Christian center sa Japan. Daghanang mga Kristiyanos dito sa Nagasaki. Pag-abot nila sa Nagasaki, February 5, 1597, dito sa Tateyama Hill, dito sa mga bungtod, gibutang ang 26 ka krus. Gibitay ang 26 ka mga Kristiyanos, katong mga pari o mga laiko, o giduslak hangtod amatay. Mauni sila ang 26 martyrs of Japan. Karon
dito sa Nagasaki na ay memorial, na dito'y gibutang nga memorial alang nining 26 martyrs of Nagasaki. Public execution, daghan ang nananaw. Gihimo to sa maong ruler, sa ilang emperor, aron mga hadlok ang mga tao ug dili na mahimong Kristiyanos. Ug tuod man, wala na gyud nakasulod nga mga misyonero sa Japan sukad adto. Nakabalik ang mga misyonero 200 ka tuig ang nilabay, 1800s namalik ang mga misyonero sa Japan. Nakurat sila kay 200 ka tuig kapin nga walay pari, walay simbahan, walay misa. Apan nakurat sila kay pag-abot nila sa Japan, dihay mga Kristiyanos na nagtago-tago. Gitawag ni sila the hidden Christians of Japan. Busa mga igsuon, kining maong istorya ni San Pedro Bautista, San Pablo Miki, o ilang mga kauban, nindot kayo ni siya nga istorya sa history sa Christianity sa Japan. Ug nakapadasig kaayo nis mga Hapon. Mao nga ang gisulti ni Tertullian, the blood of martyrs becomes the seed of the church. Tungod niya itong maong pagpakita nining 26 ka mga martyrs, nitubo ang simbahan sa Japan. Ubusa nining maong misa, mga igsuon, awhagon ko kamo nga atong iampo ang atong mga igsuong mga Kristiyanos sa Japan. Bisan og minority sila, apan ato silang iampo nga padayon sila nga mulambo ang ilang pagtuo. Padayon sila nga mahimong nindot nga mga witnesses dito sa diha sa ilang nasod sa Japan. Kay kining maong mga martyrs nga atong gihandom karon, nindot ay sila nga mga witnesses ngadto sa katawhan sa Japan nga tungod nila nitubo ang pagtuong Katoliko sa Japan. Amen.